ay may kalaay, ang palibot daw dili masabot. Sa kang Jesus lang makitaan ang imong gikinahanglan, ang kalipay kabuhong kakagbawan. Asa na, o asa na, ikaw karon gipangita niya. Asa na, o asa na, mahal ikaw o gihigugma niya. Ang kinabuhi ko sama sa bulan, ang iyang kahumot na ngalimyon. Ang Diyos may katuluan nimo na ikaw makagani diha sa gugma o pagtulungan sa Diyos. Asa na, o asa na, ikaw karon gipangita niya. Asa na, asa na, mahal ikaw o gihigugma niya. Mahal ikaw o gihigugma niya. Mahal ikaw o gihigugma niya. Welcome sa atong turmanon. Morning prayer, vision of life. Ano utli o walay pagkabalhin. Karon nining sa iyong kabantagon. Ato na usab kapatalingugan ang pulong sa kamoy kalanon sa atong espiritu hanong kinabuhi. Aron mabuhi kita diha sa kinabuhi. Kaya ang Diyos di mahalog ihugma kita niya. Mao nga iya kitang ipakaon sa mga pulong pinagi sa iyang pag-anak. Ang malungaron, busag isimba ko ikaw, gihangaran sa kanunay, tulog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko.
Dalay ko na tong Ginoo. Kumusta ang matagusan? Ang tanan natong mga kaigalan, mga kaigsunan. Sa tanan natong mga minahal ug mapilanggang kasilinganan. Sa tanan natong mga minahal, mga kaigsunan diha kang Kristo Hesus. Sa atong mga kaigsunan ining atong nasudong Pilipino, Luzon, Visayas ug Mindanao may sa kabuntagon. Og sa tanan natong mga kaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran may sa kabuntagon, mayong kadtuhon, mayong kahaponon ug mayong kagabion. Kumusta kamong tanan ning maorasan? Hinaot nga ning mapanahon. Ansa kitang hatag na sahab og laing mga kahigayunan. Lain na sad nga mga panahon nga ning mapanahon. Ato na sa hatagag pagtagana ang pulong sa Dios, ang pagkamay sa Dios. Ngani mapanahon na gihatagan pa kita sa Dios og laing mga adlaw, laing kahigayunan nga ang atong kapanahonan nga din kanunay nato isandig ngadto sa Dios. Kani mga panahon wala kitay mahimo sa atong kaugalingon kung walay Dios sa atong kinabuhi. Og dalay-gud natong Ginoo. Salamat ug welcome natong programa Morning Prayer Edition Online Coverage. Kani mga panahon na nga din kanunay kita magapamalandong sa pulong sa Dios. Kumusta atong mga kabats 94 og Ma'am Answer. Good morning kaning tanan. Sa mga kamo gipahimutang sa Dios, ang Ginoo kanunay magapanalangin sa tanang pagadapatan sa mga kamo. Og atong mga kaigsunan sa ka-office mate may sa kabuntagon. Good morning usab kanyo Ma'am Answer. Mabansab sa mga kaptikon og nga abogada, Ma'am Attorney Mika Kabatingan. Good morning diha kanimo attorney. Usab sa mga maayong laking abogado, Attorney Roel Validor. Maayong good morning diha kanimo attorney. Og sa atong mga ka-office mate, good morning kaning tanan. Mabansab sa mga hadlangdon o Honorable Judge Halbol Yusuf. Good morning kanimo sir. Ang Ginoo magapayong hatagan kanunay ka sa dugang kusog kabaskog sa atong kinaon. Og sa tanan nga mga kaigsunan og sa atong mga ka-churchmate, good morning, happy viewing sa matagusan. Nga din kanunay nga nausab sa pagpanlimbasog na umatag sayo alang sa pagpatalihog sa pulong sa Dios. Mabansab sa atong mga ka-co-workers sa Kaas Community, may sa kabuntagon, sa tanang mga kaigsunan gid din nagpagamit sa bulaton sa Dios, magkapastoran may sa kabuntagon kaning tanan, ang Ginoo magapanalangin magatabang sa matagusan. Mabansab sa tanan nga mga ginikanan sa Kamakong-it, good morning kanyong mga ginikanan, ang Ginoo magapanalangin uban sa pagpangulo ni Teacher Daisy, may buntag kanimo teacher, uban sa tanan nga mga kaigsunan, saludo sa katakos Teacher Daisy. Sa mga informasyon, diligid kita mabitin sa informasyon. Kanunay gid siya naghatag og informasyon diha sa group chat. Good morning kanimo Teacher Daisy, ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. Usab sa tanan natong mga viewers, mga listeners, followers na nagkadayang makanasuran, good morning kaning tanan og mayong udto, mayong kahaponon ug mayong kagabihon. Ang Ginoo kanunay maghatag kanunay kaninyo sa dugang kusog kabaskog sa panglawas og ning mga orasan. Og dalay ko natong Ginoo alang sa atong mga pagpanimbay pagpamusta sa atong mga pinilanggang makasilinganan ning atong dapit nga himutangan. May sa kabuntagon ngadto sa Mediante family, may buntag kanyo da anong nang uban sa mga minahal ug mapilanggang mga kabataan. Og sa tanan ng mga kabanay, kumusta? Og ato sa Santipinong family nga tungo si Waldi Angelime uban sa tanan nga mga minahal sa kinabuhi. Good morning, happy listening. Og ato sa Lapinig family, may sa kabuntagon nitong nalita uban sa tanang mga kabanay, mga kaigsuonan. Og ato sa Kitong family, may misang kabuntagon itong Miss Tipin, uban sa tanan ng mga kaigsunan kay Galan. O ganto sa General family, may misang kabuntagon itong ng Inday, uban sa mga minahal nga mga kabataan. Nga to kung kinit marisilog sa tanan ng mga kabanay. O ganto sa Biraw family, nga to kung ng Vilita, uban sa pinlanggang kapikas. Uban sa mga minahal nga mga kabataan, nga itong mga kinit si Jiban Ginog sa tanan ng mga kaigsunan. Ang ganto sa Village family, may misang kabuntagon itong Noremi Rinaldo uban sa tanan nga mga kaigsunan, mga kahigalaan. Ganto sa Mao family nga itong Nangginging Cesar uban sa tanan nga mga kabataan kaigsuonan. Good morning, happy listening. Ganto sa Saul family, may misang kabuntagon ito sa Gavalis family nga itong Victor uban sa tanan nga mga kabanay. Ganto sa Ilio family, may misang kabuntagon itong Mitos. Ganto sa Sabang family, may misang kabuntagon itong Loloy Tata. Atong Nanay Nara misang kabuntagon uban sa tanan nga mga kabanay sa
Ibarra family. Maing sa kamuntangon tong Roel, Analisa, bansang pinlanggang mga kabataan nga tong tersilading antong sa tanan nga mga kabanay. Ato sa Sarper family, maing sa kamuntangon tong Dario Aileen, uban sa tanan nga mga kabataan nga tong Raymond, uban sa pinlanggang Kapikas, uban siyang mga minahal nga mga kaigsunan. Escobar family nga tong Dolores Mating, maing sa kamuntangon, Dagno family nga tong Jigarilina Trains Rains. Ato sa Sayanon family, maing sa kamuntangon itong Legenday. Ulanta family nga tong Totoy Sosa, Sweetie family tong Matsgeli, ato sa yung mga kabataan ug atong Danilo Kabaktulan, Celosia family nga tong Margie, Ilan Margie, ang sa Kamayan family nga tong Sandro Alma nga tong sa Gumabon family nga tong Noel, Mantag family nga tong Interculisa family nga tong nang Bibi Lablaban siyang mga kaigsunan, Langkasan family nga tong Mami, Kumpasan family nga tong Jojo ban sa tanan nga mga kabanay, Nakono family nga tong Wilma Christopher, Rodriguez family and Palad family, Maymong sing kabuntagon, kumusta sa tanang mga kaigsunan, mga ginikanan kabataan. Good morning, happy listening. Awag sa tanan itong mga kaislinganan kutob sa mabot atong kahimanan, maymong sing kabuntagon kaning tanan ang ginoo magapanalangin. Uban sa tang pwersa sa mga barangay officials, mga kapulisan kasundalohan, mga law enforcers. Good morning, happy listening. Ang ginoo magapanalangin ning mga oras sa welcome na tong programa. Morning Prayer Edition Online Cabaret. Ubansab sa atong National President under sa Association Ministers of the Philippines Incorporated. Maayong siyang kabuntagon na sab ngadto sa atong National President Pastor Alfonso John Bagas. Maayong siyang kabuntagon kaning Pastor John. Uban sa mga minahal nga mga kabataan, pinalanggang kapikan, uban sa tanang mga opisyalis, gikan sa Vice President Pastor Marisol Lucky, ug sa mga Board of Trustees, Regional Supervisors, mga Presbyters, District Presbyters, ug sa mga National Evangelists ug District Evangelists, ug sa tanang mga kapastoral, mga kaigsunan. Good morning kaning tanan, happy listening, happy viewing sa Matagusa. Ang Ginoo magapanalangin sa Matagusa. Og dalaygon atong Ginoo galang sa atong mga kaigsunan nga kanunay usab nagasunod sa pinagi nining atong mga high-tech nga makahimanan pinagi sa social media. May buntag, happy listening ato kang Mr. Miley Nadol Kasaw. Happy being kanimo Mr. Miley. Uban sa tanang pwersa sa makaigsunan diha dapit sa Opol, Misamis Oriental, mga women's, men's and mga young people. Good morning kaning tanan og ang atong special na singer karon, Sister Ila Labis. Good morning kato kang Sister Ila Labis, uban sing tibok panimalay panalanginan sa atong Ginoo. Mato pa ni maing buntag Pastor, mato Pastor Mylene, maing buntag usab kanimo Sister Mylene Nadol Kasaw. Also nga to kang Sister Leah Maputol, good morning kanimo Sister Leah, happy being kanimo ning maorasa ug kang Brother Tony Reclusado Aquino. Good morning kanimo Brother Tony. Ang Ginoo magapanan kanimo ning maorasa, hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog ug kalipay des pagalagad sa atong Ginoo. May buntag kanimo ug ato kong Sister Jennifer Tam. Ato pa may buntag Pastor Yes ug sa tanang God bless everyone dalaygon ang Dios kanunay ang atong Dios. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Jennifer Taps. Ang Ginoo magapanan kanimo, hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa atong buhi nga Dios. Uban si mga kabataan kalipay kalinaw diya sa pagalagad sa atong Ginoo. And also kung Sister Leah Maputol, matapang niya, praise the Lord. Happy Monday morning to one and all. Good morning po, Pastor Elias and family. Good morning, Brother John Marong Gamlot and all brethren, but out there, good morning special to my beloved brethren all around the globe. Okay, God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Leah Maputol. Ang Ginoo magapanan kanimo ning maoras sa panalangin ni kakadunay sa atong Ginoo. And also kung Sister Naida Igrotehis, matapang good morning Pastor Elias Lutauban sa tibok mong panimalay. Good morning to all viewers. Hallelujah, praise His holy name. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Naida Igrotehis. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mga orasa. Nga nakanindot mga kaigsunan. Nga usasab Sister Naida. Nga din anasa magkamatinghoon diya sa pagdalayg sa atong Ginoo. Ban si mong tibok panimalay Sister Naida, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maorasa og salamat si mong sign of love, sign of praising. Okay, dalaygon og okay og sa kang Sister Jenny Rama Bigatan. Good morning kanimo Sister Jenny. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. Also kang Brother Nestor Lapi, ang Ginoo magapanalangin. Happy being kanimo Brother Nestor. Ning mga orasa.
uban sa mga ginikanan mga kaigsunan, uban sa butan mapinlanggaon nga kapikas ning morasa, hatagan kanunay sa kusog kabaskog diya sa panglawas, uban sa mong mga employer sa video glass supplies, o sa tanang mga customers ang Ginoo magapanalangin og dugang pang kalipay kalinaw pagkamauswagon diya sa pagpanginabuhi nining ibabaw sa kalibutan. Og also Mr. Ana Circo matupad ng morning po sa lahat. Glory to God. Hallelujah. Okay, good morning usab da kanimo Sister Ana Circo. Ang Ginoo magapanalangin ka kanunay sa Dios sa dugang kusog kabaskog kalipay nining ibabaw sa kalibutan, labaw sa tanan dias pagalagad sa atong Ginoo. And also kung Sister Jenny Rama Bigatan, okay, happy min kanimo Sister Jenny o kang uban si mong tibok panimalay og mga kabataan usab. O kang Sister Ana matutpan morning po Pastor Dios at sa iyong buong pamilya, God bless po. Okay, salamat. Happy being kanimo Sister Ana Circo ang ginamang kapanin. Also kang Sister Olaping. Good morning dia kanimo Sister Olaping. Ang ginamang kapanalangin kanimo uban sa imong kapamilya dia sa Los Angeles. Good morning uban sa imong pinlanggang kapigas ang ginamang kapanalangin kanunay diha kaning tanan tugang kusog kabaskog ihatag sa Dios. And also kung Brother Don Palasan matupad maing buntag sa tanan, maing buntag usab da kanimo Brother Don. Uban sa imong mapinlanggan butan sab nga kapigas, uban sa imong panginabuyan nga bakery shop ang ginamang kapanalangin diha kadin. And also kung Sister Bibi Rapa Busanos matupad mayong buntag pastorya og sa imong tibok pamilya og sa tanang nagsunod sa kanunay morning tradition online coverage og sa testify karon Kuya Arsing, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Bibi or Rapa Busano ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon na. And also kung Sister Naida Igrotehis matupa all thy glory must be to the Lord. Okay, salamat kanimo Sister Naida Igrotehis ang Ginoo magapanalangin kanimo. Tony Reclusado Aquino matupa good morning Pastor Diaz og Lutaan family. God bless us always. Okay, salamat kanimo Brother Tony Reclusado Aquino ang Ginoo magapanalangin kang Sister Amy Tampos kadan matupa Monday morning. Good morning, Pastor Diaz, and to all viewers, followers, and listeners. God is good and bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Amy Tampos kadan ang Ginoo magapanalangin kang Sister May Cabrisante sa Banta. Matod pa mayo sa kabuntagon Pastor Diaz lutaw sa tanan viewers, God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister May Cabrisante sa Bantuan. Also kung Brother Tony Reclusado kino matod mayo buntag sa tanan viewers, God bless. Asol God is good. Hallelujah. Okay, salamat kanimo to Brother Tony and Sister Nita Rusas Oybabakon. Good morning kanimo Sister Nita. Mato pa maing buntag sa tanan mga kaigsunan. Okay, maing buntag sabda kanimo Sister Nita ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga oras og mato pa ni Sister Jenny Rama Bigatan maing morning sa tanan mga patids just woke up. Okay, salamat kanimo Sister Jenny and also kang Grace Pahayag Garan. Mato pa good morning Pastor Yes. Lutaw sa tanang viewers. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Grace Pahayag Garan ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mapanahon na. And also kung Brother Alan Terbel sisira matupa maing buntag Pastor Yes uban sa imong pamilya og sa tanang mga viewers. God bless us all. Amen. Okay, salamat kanimo Brother Alan Toyor ang Ginoo magapanalangin uban sa itong makaigsunan diha sa Moros El Starburg Misa Misorintan. Kumusta itong makaigsunan diha mga Nazareno family, Gamlot family, Toyor family, Oy family, o gato kong Cherlin Jerlin. Good morning kaning tanan. O sa tanan nga mga kasilinganan kutob sa makabati sa kaymanan ni Brother Alan Toyor ang Ginoo magapanalangin. Hatagan kanunay kamo sa dugang kusog kabaskog ug labaw sa tanan diha sa pagalagad sa atong Ginoo. Og so nga to kong Sister July kay Tano Corbo matupad blessed morning Pastor Yes and to all viewers. God bless. God is God. Happy viewing sa tanan and God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister July Corbo kay Tano ang Ginoo magkapanalangin kanimo ning mapanan. Also happy viewing ato kong Sister Abigail Maputol. Good morning kanimo Sister Abigail Maputol ning mga oras sa kabuntagon na nakanindot makaigsunan og also sa atong makaigsunan nga nasa obis page. So atong mga pagpanimbayo usab ngadto sa Matagusan sa atong makaigsunan nga ni nakasunod sa obis page nga ni mapanahon na mo na nga ang atong programa na sa duha ka page nga naga-live ning mapanahon na tungod kay asa kutob asa ka nahimong komportable mo na nga diha usab
nga nimong pamalandungon ang pulong sa Ginoo. Dala kanindot makaigsunan also kang Sister Marcy Caport ang matupa is watching. Okay, salamat kanim Sister Marcy Caport kang Sister Wina Wing, maayong buntag Pastor Elias Ulotawog, maayong buntag sab kanim Sister Wina Wing. Kang Sister Mars matupa, praise the Lord, hallelujah. Good morning everyone, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Marcy Caport o kang Sister Jennifer Taps o kang Sister Abigail o sa inyong sign of love, sign of praising o kay Sister Leah and Aida Felicilda Amonso Lobas. Good morning kanimo Sister Aida. Sister Leah matupa, blessed morning ating angel ko o kang Sister Leah matupa, good morning po sa inyong lahat dyan, Pastor Elias and family, God bless. O kang Sister Abigail matupa niya, blessed morning po sa inyo, Pastor Elias, and to your whole family. Also to all viewers and God bless us all po. Okay, salamat kanimo Sister Abigail maputo lang Ginoo magapanin matupa, blessed morning to yang. Okay, salamat og dalaygon atong Ginoo sa inyong mga Ginoo kang blessed evening pala sa iyo yang. Okay, salamat og kang Brother John Villamor siyang panimbaya matupa, good morning Pastor Elias og sa tibok nimong panimalain. Ingon man sab sa tanang kaigsunan og sa tanang ka-churchmate, have a blessed Monday morning kanatong tanan, happy viewing everyone, God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor ang Ginoo magapanan uban sa magpapanginabuhi papaningkamot. Tagan kanunay sa Dios og panalangin bisan sa imong mga pasahero o sa imong tanan nga kutob sa imong maabtan sa imong pagpanginabuhi. Ang Ginoo kanunay magasipti kanimo. Og dalaygon atong Ginoo ning maurasa sa kabuntagon nga diining mapanahon na ato nasad nga patalinghugan. Also happy being ato kang John Roy Arimala Empinado matupa, blessed morning and God bless us all. Okay, salamat kanimo John Roy Arimala Empinado, panalanginan ka kanunay sa Ginoo ning mga panahon na. Og dalaygon atong Ginoo magaampo kita lang sa pag sugod ni atong bulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugma grasya nga ni mga panahon na. Ansa kami patalingog no sa laing nga mga pagpasidungog diha kanimo og sa mga kahibulong ang buhat og sa mga alawiton nga din kanunay kami nga magambahan diha kanimo. Laigon ikaw sulay katapusan, tabangan og tabangan mong matagusan. Tutob sa tanan nga nagapatalingog sa tanang suok ning kalibutan, padalanginan mo Ginoong Dios ngatong nagmaluyhon ning mapanahon na magdasigon diha sa pagalagat. Katong nakulangan sa mga encouragement ng mapanahon na magma-encourage pang matagusan. Ikaw magapanalangin, magatabang katong aduna pay kulang diya sa pagkinabuhing Kristohanon. Ning mapanahon na Ginoong Dios mapuno o mahahulipan ang tanan nga mga kakulangon sa pagkinabuhi. Laigon ikaw, pasalamatan ikaw, ang kalinaw kausay, mo'y magahari, magapataliwala sa usag-usa. Imo ang kaymain karungganan. Salamat usab sa kabuntagon. Ngayon mo kaming gimata ni maorasa, gikan sa mong pagkatulog halum sa lalom nga kagabion, nga din ikaw nagaproteksyon, nagatabang. Pasadamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Pinagisamgamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ning maurasa sa buntagon nga din ang Ginoo gayud nagapabiling maayo sa matago sa kanato taliwala sa daghang mga panghitabo sa kinabuhi apan ning mapanahon na makaigsunan makaigalan nga ang Ginoo gayud maayo sa atong kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan ay pagkamay makaigsunan nga ning mapanahon na ang Dios gayud nagpabiling nga naghatag kanatog dugang kalikon kadasig sa pagkinabuhing Kristohanon. Muna ning mapanahon na unsang anggulo sa kinabuhi nimo, alagara, tinud-a ug dayga ang atong Ginoo. Muna ning mapanahon na makaigsunan ang atong programa o una nga adunay pagdaig pinagig mga pag-awit o ikaduha dayon daygon nasab nato ang Dios pinagi sa mga buhi nga mga kadaugan. Muna karon ning mapanahon na makaigsunan una na usab karon og pagdaig ang atong igsoon Sister Ila Labis sa iyang mga pagdaig ngadto sa Dios pinagig mga pag-awit, mga paghalad ngadto sa atong Ginoo. Kay gatagan kita sa Dios og dugang kinabuhi talento sa pag-awit alang sa kamayan sa atong Ginoong Hesukristo. O gana na karon sa pikas linya ang atong igsoon Sister Ila Labis nga diin mogadalay ngadto sa atong Ginoo. Maayong buntag kanimo Sister Ila. Ang buntag, Pastor. Okay, padayon alang sa paghimaya pagdaig sa atong buhi nga Dios. Nandunggan para po, Pastor.
Okay, loud and clear. Padayon, sis. Padayon. Sige, Pastor. Ang halado ng gawin nga lang maayo ka. Kaayo ko nagpapaituso. Iyong kaayo ginagawin ko. Iyong kaluoy papasama kanimo. Ugin mong pabor ang nagagaya. Praise God, yung sabi ng Diyos. Okay, salamat ka ni Mr. Ilang Ginoo magapanalangin o guman sa imong kapartnero sa biya. Ang Ginoo magapanalangin timog panimalay panalangin sa Ginoo.
Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa atong igsoon usa ka batanon nga diin usab nagpagamit alang sa kaymayan sa Ginoo nga diin usa ka diin naningkamot usab diya sa pagalagad sa Dios atong makaigsunan usab dapit sa Upol Misa Miss Oriental gani mapanahon na nagyud sa pagkamatinud-anon diya sa pagalagad sa atong Ginoo. Salamat kanimo Sister Ila, labis panalanginan ka kanunay sa Dios ning mapanahon na uban si mong tibok panimalay. Na nakanindot mga kaigsunan gani mapanahon na ang talento nga gihatag sa Dios atong ihimaya ngadto sa atong Ginoo. Mo nay pinakanindot kaayo ning mapanahon ang mga kaigsunan nga unsay gipiyal sa Dios nga kaalam kay balo alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Ina nakanindot mga kaigsunan og salamat kanimo Sister Ila, labis panalanginan ka kanunay sa Dios. Og dalaygon atong Ginoo og ning mapanahon ang mga kaigsunan makahigalaan nga ato na sab nga pagapatalingugan ang pagkamaayo sa Dios nga din pinaagi sa mga ikaduhang higayon nato nga pag hatag kayo ni Brother Arsing Belihok Senior tungod kay itong permero hilabihan gid nga kapikit karon hinauton ta nga dritso ni karon kay sa tong permero nato grabe gid ka hinay kayong signal itong dapita pero karon mga kaigsunan natong isang hatagag higayon nga ang paghimaya pagpasidungog ngadto sa atong buhi nga Dios nga mahimong ni mapanahon na nga atong ihimayaon ang Ginoo sa tanan natong kinabuhi og ni mapanahon na. Okay na karon sa pikas linya nga atong ison si Brother Lihok. Maayong buntag kanimo, bro. Hello? Hello, Brad. Okay, adunay pag-losing sa signal ito sa iya karon. Atong otrohon og tawag mga kaigsunan tungod kay murag adunay pag hinay sa signal pero katong sa iyang pinalanggang kapikas tong atong pagkuan ditso gito nindot kay to pagka kuan kay ang signal na murag ni duyog sab sa panahon karon kang Brother Arsing atong kuanon ko ang signal bagyo nga cooperate kay sahay dili man nagsama nga adunay panahon nga kusog ang signal aduna say panahon nga hilabihan pagkamang-kamang sa signal pero bisan niya na makaigsunan o pasidunggan pasalamatan natong Dios kanang gingon sa balang kasulatan nga ihakarabaday magpasalamat ngadto sa Dios sa mga maayong butang sa dautan dili mo na nga kung adunay mapagsulay atong pasidunggan pasalamatan ng atong Ginoo tungod kay kanang tanang mabutang nahitabo ka na, gipahitabo ka na sa Dios tungod kay adunay katuyan ingon ang balang kasulatan diya sa kabutang ang Dios naghimog maayo. Diya sad matungkad kon makabalo ba kita usab magpailog, makadbalo pa sab kita modawat sa mga matud pang kahinaan sa kinabuhi. Okay na nakaon sa pikas linya atong igsoon si Brother Arsing Lihok. Maayong buntag kanimo, bro. Hello, maayong buntag kanimo. Pastor, Okay, padayon. murag putol-putol gyapon ang linya unsa may ilord ani nga mo internet connection ani nga murag naaman jay problema sa linya kanunay man magputol-putol. Sige, padayon. Okay, o murag yung naputol gid ay. Sige, atong otrohon og tawag si Brother Arsing tungod kay adunay loose connection na sab sa ilang dapit karon tungod kay basin siguro dili mayong panahon muna nga adunay pag loose connection. Muna gid na yung mga panahon na makaigsunan nga asa kita kutob nga magapasalamat sa Dios. Asa kutob ang atong kasing-kasing nga mahimong magmapainobsanon. Mula ginadya sa kinabuhing Kristohanon. Dili kay mga lagad kita nga pulos nang gyud nga mokatawa kita kanunay kun dili daghang maproblema pagsulay para lantaon para susihon kung unsa na magkakalikon diya sa kinabuhing Kristohanon. Muna nga inana makaigsunan nga ang atong pagkinabuhi ining kalibutan na kanunay kita mo alagad sa Dios. Okay na karon o atong balik. Brad Arsing. Okay, padayon Brad Arsing.
Okay. Daghang salamat kayo, Pastor. Daghang salamat usab sa atong buhi nga Diyos nga atong gialagad ning kabuntagon. Tugtog jud ko gihapon, Pastor. Oh, sige, padayon lang, padayon. Hello, Pastor. Oh, sige, padayon. Kay madunggan ako imong Asam tingog. ko ani dapit nga makasignal. Sige, sige, padayon. Kay madungog na to imong tingog. Sige, padayon. Ay, nagipag lost connection mga kaigsunan. Adunay lost connection dito sa ilang dapit, ha? Munang, sige, ato nang gyapong kanon kay, pero kato siyang misis, during siyang testimony, diretso man to siya, wala gid na, ato pa sa uban nga, basin sa salagmaan siguro. Sa salagmaan siguro nga, ang signal ni, na plastar itong panahon na, karon nagka-out na siya, pero, magkaigsunan. Atong pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon, nga anak kita kanunay nga magpasalamat sa atong Ginoo. Okay, og padayon, Brother Sing padayon. Okay, guna ho, daghang salamat sa tunggoy nga karon buntaga, Pastor, o gusab kanimo. O samtang ang among linya sa signal diri napita sa amoa, apiki ka naman, Pastor, nga putod-putod. Kira ba ka jud ha, Pastor? Okay, padayon. Lami ang tajud nga di makaputod-putod kay murag mawa ang atong garay sa istorya sa atong mga nahanay ba nga mga istorya. Mga ahong pambit sa tanan, Pastor, ay mga yun ako katahoran tod sa mga opisyalis sa atong organisasyon sa PNP. Bayong buntag sa tanan, mga presidente, di naman ako hinganlan tungod sa pagdaginot sa atong oras. Sa tanan natong mga presbyter, mga kadagwaan sa atong grupo, mayong buntag. O sa tanan nato nga nagasunod o nagapaminaw sa imong tulumanon sa morning prayer edition online coverage kaas CDO sa mga nagsunod dito dapit sa Italy sa akong igsoon sa akong asawa nga kanunay jud nga naga monitor bisan gani karon nag-monitor jud kabahin sa among signal nga apiki kayo, Pastor. Mao nga pasalapat tono sabmi sa tibuok pirsa sa atong grupo nga nagapadayon ang Ginoo nagapanalangin. Bisan sa amo nga dapit diri sa Bohol sa local church sa Bayong Pilar, Bohol. Among nabati, Pastor, nga ang Ginoo nagauban jud namo bisan sa mga kadaghan sa mga pagsulay. Mga ning kabuntagon, Pastor, ahong i-share sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga nagasunod sa morning prayer edition online coverage. Sa makisigot ko, Pastor, sa akong pagkakabig, mananggiti ko sa una, Pastor. Ahong i-share ni nga akong pagkamananggiti, kadiha nga nakabig ko, Pastor, nahimo man din ako nga problema kay sa matag luwalay sa among pastor kadto si Pastor Danny Gupit. Moro man og maigo jud ko, Pastor, sa maong mensahe. Moto nga ahon ning istorya ni nga ang ahong kabuhian mao man ang pagkamananggit kay Pastor. Tuningon siya nga kana jud noon kay makahubog man nagpasabot jud na nga dili siya ingon nga
ang kabuhian. Mo to nga ako na pa pre-request pastor na pangayon na Panginoon ng Ginoo nga huli ug lain nga thought ug tingkad ang Ginoo nga nagplano jud ko nga ang undangan ang mga pagpananggot pastor. Mao nga ano duha-duha pastor ang gituohan ng Ginoo nga mao jud motubag sa tanan ng mga gikinahanglan. Ug last din pastor ang biyaan muadlaw ko aning trabaho sa uno pastor o kapin 1,000 ang adlaw. Kay usa naman ko sa nagnegosyo sa tuba. Mga wa ko po na undangi pastor o kalit-kalit kaningon si Pastor Dani nga ayaw kas aha mangayo sa tagsahon na garden ko pastor. Ang gibati nga dili na po hiyas ang garden. So nangayo na po Ginoo o mga time o asa na po dapit ang mga kakuhaan gud nga isuportar sa among pamilya nga pangita aron maundangan na ang pagkamanungiti. Na kauna si pastor nga mangutang ko tinso wa ko'y kalam-alam pastor sa trabaho nga tinso pero ang ipangayo sa Ginoo nga makahibaw jud ko. Problem pastor nagpadayon ang maong trabaho gahong yundangan ang pagkamananggiti. O gipadalaginan di pastor sa maong trabaho nga manggabas. Hangtod karon pastor. Ang resulta sa pagpundan na sa pagkamananggiti pastor. Kapalisod lagi pastor nga magpabiling tag-asa sa mabuhi. Di pa sobrahan ni Ginoo kay ang duha ka anak. Ako nung napahuman nag-eskwela pastor sa ahong pangita nga Gapasiro. Magaling na mo ang maong makina pastor. Mga pasalamatan ng Ginoo ng mga bahina bisan sa trabaho no sa mga angay na ko pastor kay kapinlibo gud isang adlaw mga 1-2 or 1-3 sa mananggiti pa ko pastor. Times 3 ni sa Ginoo sa diha nga nang gabas ko pastor. Antod karon sa diha nga aw nang nakahuman og eskwela nga ahong bata nga badni kato si Aileen isig tulihok. Unya nagsunod ko nga ahong junior si Arsenio Lihok nga kasamtangan to ana sa Rojas. Bilar karon nagdumalan na pud og simbahan pastor. Ako din yung ipa-eskwela pastor Bible School diha sa Dalwangan, Theological Seminary diha sa Dalwangan, Kasircard. Mga dining mga buhi nga kadaugan pastor tungod kay halandomon sa among kinabuhi pastor nga mga milagro nga gibot sa Ginoo pastor nga wala damha nga mahitabo ni sa among kinabuhi pastor. Mga manayahong una pastor nga mga kadaugan nga dili jud na mo kalimtan ang mga milagro amo ning giisip nga milagro sa among kinabuhi pastor tungod kay wa ko mangandoy nga mudangat mi sa among kinabuhi ano lang ning nabantayan og nakita ang resulta nga mga nagad sa Ginoo nga nagapanalangin jud pastor uban sa among pamilya among mga kaigsuonan diri nga dapit mga dili na ho ni kalimtan bisan pa pastor sa mga hitabo nga mga pagsulay sa among kinabuhi ang Ginoo gihapon nagauban nagahatag og mga kalig-on sa among mga pagpangalagad sa diha nga lingdangat ang dagkong pagsulay sa among kinabuhi nga ibati ni na og kaloya pastor. Dihas June 2020 pastor nahitabo to nga
dihay natumbahan nga tao nga ahong gigabas nga kaahong gitumba nga kahoy pastor. Tulo ka tao ning naigo pastor nga way namatay ning sa spot. Pagkapugma na dihay namatay. Ang isa balik sa bukton mao nga nakaingon ko adtong panahon na pastor nga pwede naamay masuko andam ko nga magpadapat sa kagalingon tungod kay wa ko kay bao og ansay angay habaton sa maong hitabo pastor. Mao nga gilamdagan sa Ginoo ang akong mga nahuna sa diha nga nagampo ko sa Ginoo taliwala sa mga daghan nga tawo kay daghan na may nanuon pastor sa diha nga diha nay nahitabo. Ampo ko sa Ginoo pastor og diha nga dagat ang mga pipila sa minuto. Dihay mga ambulansya ni nga abot pastor sa among dapit nga gigabasan. Ako dining isip nga kinadako ang pagsulay sa among mga pagpangalagad pastor. Gibati ko ani pastor o kaluya. O sa diha nga nagaatubang ko sa mga problema pastor. Di man po magsilbi o naara ko lingkod, naara ko kinuktok. Nagampo may pastor o among pakalat pastor ang maong balita nga magpa-request ko sa tanang mga kaigsunan ng mga pastor nga kutob matira na mo sa among mga problema. Mga mapasalamatan ko aning mga bahina po pastor ang kamayo sa Ginoo tungod kay dunay tawo nga isuportar o gasto. Gingnan ko pastor nga ingnalaman ko og pangayo sila kwarta mo suportar sila kay makita pud tingali nila pastor nga kasaligan ko nga ila kong pagamiton og maong kantidad. Mga gibati dugo ni kaluya pastor. Dako ning mensahe sa akong kinabuhi nga murag gid datugan anis tibuo kalibutan agahong kagalingon nga mura ko daw di good masabot pastor ja ahong gi-imagine ang pagkamayo sa Ginoo kay matud pas mga mensahe lagi nga tunay na tumabati dako ang Ginoo kaysa atong problema bao nga diha ko nang recover og sugod pastor nga sa dinha nga ko unja yung na una-una po maluya ko daghan tingaling mga kaigsuonan nga mosuportar na ho nga dili nila tugutan nga ang pagkaluya nga magpadayon tungod kay naman po tingali connecting. Okay, padayon lang kay madunggan nato timog niyo padayon. Hello, sir. Oh, padayon, sige padayon. Kanang wa ko hawag gituhan pastor nga daghan ang mga kaigsunan nga dili mosugot nga maluya ko tungod kay ana nga bahin di man siya ingon nga party nga mga kuan basta paglagad party man sa problema nga mga pagsulay mao nga yung gihuna-huna nga ang ahong mga bata may naghatag na ho kanang pagtug sa pagdasig tungod kay na ako'y junior pastor nga na master na po sa Barangay Rojas sa dito sa local court sa Barangay Rojas Bilar na po ko'y mga pare nga presbyter Dili mo sugot og maluya ko pastor na ako'y anakon pud pastor nga presbyter tuwa sa District 3 Ubay ni Pastor Bin Bisiri sa tanan pud namo nga mga kaigsunan sa among mga kaila diri pastor murag mga amigo na naho tanan ang mga kaigsunan diri mao nga pasalamat jud ko sa Ginoo aning mga hitabo pastor nga naka-recover na po mi og sugod hantod karon. O gani pa pastor nangayo ko sa Ginoo nga tabangan mi o
bisan sa mga panalangin nga kinahanglanon ug ang gipangayo Ginoo samtang karon nga panahon nga 51 na hingidad pastor nga gusto ko nga muundang ko sa maong trabaho pero di sa ko di ko kaliton kay kaya pa man kaagi pastor uban sa tabang sa Ginoo ang Ginoo nagahatag man sa kusog pag mangayo ko mga trabaho nga lain nga medyo gaan na ay galingan gihatag sa Ginoo pastor nga gamay pang barangay design nga galingan anong gituhan niya ang Ginoo panalangin bisan sa luyo sa mga pag-antos mga kaluyahon nga midangat mga ang Ginoo jud pastor nagahatag og dugang pa nga lugway sa among mga pagpangalagad tungod kay nidangat namo pastor ang maong kaluyahon mga ning kabuntagon pastor sa ana nato nga naminaw nung hinaot ko nga ang Ginoo nagapanalangin natong tanan nga bisan pa sa mga pagsulay ay mamanay giingon sa hub pastor nga dili na to pasalamatan ang Ginoo sa mga maayo kundi sa mga pagsulay pud usab tugya po pasalamatan ako ning na pro pastor nga ang Ginoo dili ta niya pasagdan nga mga anak sa Dios nga naga pangalagad o nagapadayon mga mapasalamatan ko sa programa sa morning prayer edition online coverage nga wala po na damha nga maka-share ko sa akong mga kadaugan ang mga pagkamaayo sa Ginoo sa among kinabuhi sa tibuok kalibutan tibuok mga naminaw nagsunod sa maong programa nga bisan pa gani nagpa-kabit ning gasto jud ni pakabit antenna sa among wifi kay aron nga maka sunod lagi sa maong mga buluhaton nga bisan pag naay antenna karon pastor na mo bag-o ni kaadyo pagputod-putod gihapon pastor mga maadyo na laman pastor na ay putod-putod kaysa wadyo dyan mo mga dili kalikayan pastor nga maka hilak ko sa kalipay makahilak ko sa kalipay pastor nga doon na tayo Ginoo nga doon na tayo Ginoo nga nangalagad nga mao di tag-iya sa atong mga kinabuhi nga dili ta pasagdan mga Pusbuna pastor salamat sa maong programa bisan sa taliwala sa pandemic di nahimugso ang mga live streaming sa atong mga kadagkuan nga gigamit sa Ginoo aron nga mahimo ug mahimugso ang mga programa nga mga live streaming sa Kaas CDO, Kaas Davao, Kaas Bohol, Kaas Cebu or daghan pa mga gihimo sa atong mga labaw nga mapakalat jud ang pulong sa Ginoo. Pag-share sa pulong sa Ginoo. Mao nga daghan pa ko kadaugan pastor. Dili na mo na hudton kay mura mag unsa po kuning dali man jud pinakahilak pastor mga kanilang sa ang ahong i-share nga mga milagro sa Ginoo sa among kinabuhi tungod kay kanang dili jud ko mabuong sa pagpasalamat sa
Ginoo pastor sa diha nga ning kanunay nga mauna-una jud bisan asa kumadto. Aw dining mauna-una pastor mo ni maghatag og dugang namo kalig-on sa mong mga pagpangalagad nga ang Ginoo jud naga suportar naghatag og dugang nga kutlog kalig-on sa mga pagpangalagad bisan sa atong mga kaigsunan diri nga dapit nga nagapadayon sa pagpangalagad. O mapasalamaton usab ko usbo na ho si Bibi Busanmo Urapa nga maudyoy mao ni usas naghagit pastor nga mag-testimony o gani pa ija man ganing tanglodan gabi ang wifi kay mura man mi og na taligpunuan nga manudi ang wifi pastor tungod sa kabisi. Mao nga salamat ug sa tanang nagsuportar sa maong buluhaton ug sa imong programa pastor. Kay nagtuo ko nga ang Ginoo nagapanalangin bisan sa dapit ninyo sa Mindanao, bisan asa nga dapit sa tibuok man kalibutan mga padayon ta nga ang Ginoo nga atong gilagad mao ang Dios nga nagabuhat sa atong tagsa-tagsa kag kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo pastor ning kabuntagon. O daghang salamat sa Ginoo o kanimo usab pastor uban sa imong pamilya nga ang Dios kanunay nga magapadayon sa maong mga pagpanalangin sa maong buluhaton tungod kay daghan ang masiran sa maong mga panalangin pinaagi sa morning prayer edition online coverage. Mao nga salamat o daghang salamat o ang kadungganan o kahimayaan atong ibalik ngadto sa atong buhi nga Dios. Okay. So, daghang Oo. salamat pastor. Nakay pagpanimbaya, mga pagpanimbaya. Bang mga pagpanimbayat sa atong mga kaigsunan. Diha sa dapit na Cagayan pastor na naami mga igagaw, mga kaigsunan diha nga hinaot nga nagasubaybay pud sila sa pulong sa Ginoo, mga piriw-piriw family nga naa magtrabaho sa Cagayan Balita. Ang og ni Galan family mo ni amo pod nga sa kanan diha sa Mindanao kung Cagayan kung moadto mi og malay-balay. Salamat usab sa diha nga dapit nga ang Dios nagapadulong pod pagpamuhat sa ilang mga kinabuhi. Ug sa tanan nga mga kapastoran nga supportive kayo sa mga buluhaton. Salamat pud ko sa Ginoo nga ang Ginoo gamit usab kanila nga kusganon nga pamuhat sa buluhaton sa Ginoo pastor nga nagpapadayon ang mga buluhaton gani pa diha sa Sabado adlaw didto mi sa didto dihay Thanksgiving simbahan dito kang Pastor Arnel Tixon. Tertoy ka niya Arnel Tixon, no? Supervisor Arnel Tixon sa tapit sa Tagbilaran, local church, pagpo pastor. Bako kangadto pastor tungod sa mga kakulian. Mga mao nga nakita nga ang Ginoo nagapanalangin di pastor. Ug ako sa mga panimbayak pod sa ni Sister Ginny Latan. Salamat ma'am sa Bible nga nadawat namo uban ang Puimin nga ningabot gapud sa LBC. Salamat sa kaayo sa Ginoo ma'am nga padayon usab ang maong mga
pagpamuhat diha sa Ginoo. O ako sa mga pagpanimaya diha sa tanan namo nga mga kaigsuonan sa Bohol, mga pastor, among mga presbyter diha sa District 1 ni Supervisor Presbyter John Gupil. Salamat kanimo pastor. O sa distrito ni akong panimbayan ni Bans Pamilya ni Pari Presbyter Conrado Isito. Ug sa ako po nga pagpanimbayan ni Presbyter District 3 ni Pastor Bin Bisuri. Ako ning kinatusgan nga nakon usanis di musugot nga maluya ko sa tingali nga ug akong padak-an ang kaluyahon tungod kay na naman po di sila mga kalubagon po sa mga kinabuhi nga diin na nahimo ning anak ko na pastor o nga dili po ni katugot. Ako sa mga pagpanimbaya sa Presbyter Bantayang Pamilya ni Pastor Archie Ampulokyo sa District 4 o sa mga kapastoran o kanimo sab na pastor mayong buntag ni nagka-tas atong mga nadawat diya sa Ginoo nga mga milagro nga diin humugso ang imong mga programa sa kahanginan. Nga sa tanan nga kapastoran din sa Bohol tungod sa kadaghan pastor tungod kay nagapanalangin jud ang Ginoo po dapit sa Bohol daghan na ang pastor nga dili na naho sa bayong pilar. Wa naman ni tingali. Kukunik nga ni Pastor Francisco Bisire. Okay, salamat sa atong igsoon si Brother Arsing Lihok nga ni mapanahon na nagpabilin siyang malipayon nga nangalagad sa Ginoo o dalaygon atong Ginoo og ato siyang utruhan og para sa iyang last nga mga mga pagpanimbaya. Hilabihan kanindot mga kaigsunan ang pagkamay sa atong Ginoo pagkamaayo nga diin taliwala sa daghang mga problema ngayang nagian pero nagpabilin siyang lig-on pabilin nga nialagad siya ngadto sa atong Ginoo hantod di mapanahon. Inana kanindot mga kaigsunan nga bisan sa mga problema kalisdanan sa kinabuhi pero ni mapanahon na nagpabilin siyang malipayon nga nangalagad sa Ginoo. Inana kanindot inana pagkamaayo mo nga diha nato matugkad kung asa kutob o sikin sa kita nga moalagad ngadto sa Ginoo o kung ang atong magkinabuhi pabagyahapon kita taliwala sa daghang mga problema kasakit sa kinabuhi nga atong pagagian. Inana pagkamay pagkanindot mga kaigsunan nga din ang Ginoo gayod nagpabiling maayo sa matago sa kanato. Inana kanindot mo na nga sa atong pagkinabuhi ning kalibutan magkinabuhi kita nga diha uyon sa kabubuton sa Dios kay ang katapusang gutlo sa atong kinabuhi mo man ang kadaugan nga din atong madawat sa matago sa kanato. Inana kanindot mga kaigsunan. Okay, last nga mga pulong Brother Arsing. Hello? Okay, na potol murag ni abot gid iyang kuan mga kaigsunan ni abot ang iyang tod pang pagka-loss gid sa iyang signal. Pero salamat sa Ginoo gid nga ang Ginoo gayud nagahatag og laing mga kagayunan nga din kitang tanan
padayon nga moalagad ngadto sa Ginoo. Muna nga samtang aduna pa kitay kinabuhi nga atong kanunay nga ihalad, kinabuhi nga kanunay nato ipasidungog ngadto sa atong Ginoo. Kinabuhi nato nga kanunay nato pasidunggan pasalamatan ang atong Dios. Kay kung kanunay nato pasidunggan ang atong Ginoo, muna nga ang mga butang nga di nato kaya, adunay Dios nga andam mosagakay, andam mosulbad sa mga problema nga di kaya sa atong mga kaugalingong kaalam kay balunin ng kalibutan. Okay, o last nga mga pulong Brother Arsing. Okay. Last nga mga pagpanimaya. Ang ipanimban pastor ang pastor na mo sa local court sa Bayon. Mapasalamaton pud mi kay aktibo jud adto pastor o ginamit usab sa Ginoo ang mga hiyas nga magapadayon. Okay. Okay, salamat kanimo Brother Arsing ang Ginoo magapanalangin kanimo. O tungod kay sige, sunod na sabang yang mga atagan na gyapon nato siya panahon sa sunod nga mga panahon. Okay, ni mapanahon na do nagay pagkuan silang signal ning mapanahon na. Og dalaygon atong Ginoo, salamat sa mga kay gayunan usab nga din gihatag ni Brother Arsing Bilihok Senior nga ni mapanahon na hanto di mapanahon na nagpabilin siyang malipay nga nangalagad sa atong Ginoo. Ako'y sulti sa taong asya, tuwa sa langit layo apat. Naibalo sa kasing-kasing. Okay, salamat kanimo Brother Arsing Bilihok Senior nga din kanunay gyud ang maayong Dios sa patagos sa kakinabuhi nga kanunay gyud nga nagpabilin nga malipayon sa pagalagad sa Dios. O bisan tuod nga wala gyud matiwas ang imong last nga mga mensahe. O tungod kay ang signal murag ni abot gyud nga may pikit na gyud siya maayo. Pero salamat na sa idang Ginoo nga unsa tanan nga nasa katong kasing-kasing na sayren ka na sa Ginoo. Pero nindot gyud nga atong igabutyag ang pagkamay sa Dios sa tanan natong kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan ang pagkamay makaigsunan og salamat sa tibok panimalay sa Lihok family diha sa dapit sa Bohol. Panalanginan kamong tanan sa Dios. Uban usab ni Pastor Arsenio Bilihok Jr. nga diyan usab di ay nagdagad dumala na sa sakal local church diha dapit sa Bohol. Ang Ginoo magapanan kaning tanan ning mapanahon na. Inana kanindot makaigsunan ang pagkinabuhi nato ning kalibutan nga din ang atong pagkinabuhi kinahanglan ang Dios atong mapahimutan. Wala nga gani iya ditong anak sister katong asawa Mrs. ni Brother Conrado Ronald Isidto nga usasab gihapon sa atong mga testifier nga diin anang gihapon nga nagapaningkamot sa pagalagad sa Ginoo. Labihan kanindot makaigsunan mo na nga kung ang ginikanan nga naas tinod nga pagkinabuhi nga nagapaningkamot sa pagalagad usab ang mga kabataan matudluan diya sa kinabuhing Kristohanan. Kay sayon man ang pagtudlo sa ginikanan kung mismo ang ginikanan mismo nagakinabuhi diha uyon sa kabubuton sa Dios. Kay unsaon man pagtudlo sa ginikanan kung mismo ang iyang binuhatan dili uyon sa kabubuton sa Dios, taphaw nga pagtudlo. Pero kung kitang maginikanan anas tinod nga pagkinabuhi, tinod nga Kristohanong kinabuhi, muna nga sayon ang pagtudlo tungod kay nakita man nila nahimong pattern panagignan sa kinabuhing Kristohanon. Inana ka pagkamaay makaigsunan mo na ni mga panahon na ang atong pagkinabuhi kinahanglan magkinabuhi kita nga diha sa kabubuton sa Dios. Muna niabot ang mga punto sa kinabuhi nga ang mga problema, pero ng problema wala siya madaog tungod kay
ang pulong sa Dios nakatisok, nakabarog, nakapoundisyon naginsakto nga to sa kasing-kasing mo nang hanto ni mapanahon na malipayon gihapon siya nangalagad sa Ginoo taliwala sa daghang mga problema. Kaya sa kinabuhing Kristohanon, sa kinabuhi diya sa pagalagad sa Ginoo usahay ang kaaway o kanunay maghagit-hagit ngadto sa Dios. O ngani sa diya sa balang kasulatan kumun na kay nato nga mga ilustrasyon nga si Job usa ka taong matarong pero gihagit siya sa kaaway nga diin kun ang matud pagkahimtang ni Job itugyan ngadto sa Dios sa kamot sa kaaway nga diin yang testingan tandugon namo ang matud pa sa kaaway di ba balikason kaniya. Pero kung ang pulong sa Dios nakapinitrit sa atong kasing-kasing bisan pag nag-ungaw kag kamatayon, bisan pagkamatayon na, pero nagpabilin kitang malikon, magpabilin kitang mudaig, magpabilin kitang mualagad sa Ginoo. Kaya nasabtan man nato, nga sa pag-alagad, kung mahunos man ang atong kinabuhi, naghulat ang kadaugan. Pero kung di pa man ang katapusan sa kinabuhi, nagpabilin gihapong kadaugan. Kaya diha nining kinabuhi, nining atong pagkinabuhing Kristohanon, mumakini pinakanindot kay makaigsunan, kay bisan asa kitang anggulo nining kalibutan na nagpabiling kadaugan, kung proteksyonan, kung ilikay pamanggihapon kita, munang kadaugan. Pero kung munang katapusan sa kinabuhi, nagpabilin gihapong kadaugan. Kay nga naman, matod pa sa balang kasulatan, matod pa kung matunas na kining yutanong payan, matod pa sa pulong sa Diyos, makita ko na ang Diyos. Inana ang matod pa nga igirnis inana ang matod pa pagsabot sa pulong nga sa unang makapanahonan ang mga lagad sa Diyos bisan pag matod pa nga matunas kining yutanong payag ingon ang usa ka lagad sa Diyos, makita ko na ang Diyos. Muna bisan pag-unsaon pagdagmal sa nining kalibutanan, bisa pag-unsaon pagdagmal sa kaaway, pero nagpabilin ang pagsalig ngadto sa atong Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan ang pagkinabuhi nato nga magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios kay nagpabilin ang matag usa kanato ana sa kalipay sa pagkinabuhing Kristohanon. Kaya kung malipayin kitang magkinabuhi diya sa pagkinabuhing Kristohanon, munang bisang pagdasmagan kita sa dagkong maunos problema sa kinabuhi, magpabilin nga mudaig kita ngadto sa atong Ginoo. Ilabihan kan nindot pagkamay mga kaigsunan. Og dalaygon atong Ginoo, salamat og sa atong usab nga espesyal nga nagahatag usab nga pagdaig pinaging mga pag-awit Sister Ila, labis panalanginan kanunay sa Ginoo. Namo na nga ni atong programa nga usa ka matud pa nga ang pamaagi sa Dios dili matugkan. Kaya dunay mga katawhan usab nga pinaagig mga pag-awit, diha usab sila matandog, diha usab malipay ang kasing-kasing. Kay managlahi man atong kinaiyahan, managlahi atong matud pa nga ginasubayan nga kinabuhi. Matud pa sa uban nga lahig batasan. Muna nga ning mapanahon na adunay mga katawhan nga ang kasing-kasing dali kay pahumukon pinagig mga pag-awit. Munang mutulo ang mga luha pinagig mga pag-awit. Na muna nga aduna sa mga katawhan nga nindot ganahan malipayon nga magapaminaw sa mga kadaugan pinagi sa paghimay ngadto sa atong Ginoo. Aduna sa mga katawhan nga malipayon nga makadungog pinagig pulong sa Dios. Yaning mapanahona nga mahimong magbadasig magmalig-on makapadayon sa pag-alagad. Muna ning panahon na makaigsunan nga ang purpose dinhi para kitang tanan pagbalik sa Dios, kitang tanan prepared nga diin pagbalik sa Dios nga kitang tanan andam sa pag-atubang ngadto sa atong Ginoo. Muna sa atong pagtulunan kanunay nga din kanunay kita mangandam, kanunay kitang musalig ngadto sa Dios. Okay, para pag maabot ang problema sa kinabuhi, magpabilin kitang komportable tungod kay adunay Dios nga andam mo tubag sa tanang mga problema. Matod pa dinhi sa Pilipos 4:13, mahimo ko ang tanang butang pinagi kaniya nga nagapalig-on kanako, ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga mahimo nato ang mga butang tungod kay adunay Dios nagapalig-on, tungod kay adunay Dios nagasalig nga anda mutabang sa matag usa kanato. Muna nga kun ang tao bisan tod nga daghang mga problema, bisan tod nga mahimong matud pa nga daghay pagalatasan nga kinabuhi, pero nagpabiling komportable sa pagkinabuhing Kristohanon tungod kay aduna may gisaad sa Dios nga diin kanang kalipay nga di na gid matapos sa ulahing mga sa malabot nga kapanahon kun ang matag usa kanato mo padayon sa pagkinabuhing Kristohanon. Kay sumala dinhi sa Jeremias 29:11, kay ako mahibalo sa mga nahuna nga gihuna-huna ko alang kaninyo. Nagaingon si Job nga
mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadautan sa paghatag kaninyo sa ug paglaom sa inyong kaugmaon hilabihan pagkamaayo. Muna sa atong testifier matud pa niya sa wala pa siya nangalagad sa Ginoo o ang iyang panginabuhian usa ka pagpananggot na tungod kay dako man kay ang kita sila makada ng almost 1,300 ang kitaon matag adlaw dako na kay na makaigsunan ngani sa karon sa minimum wage karon minimum salary o sa private sector ana sa 373 or 300 plus kung sa kuan taas ta ka kung sa government o kung sa pinakaubos nga posisyon na sa mga 600 ang minimum. Kung taas kag posisyon na siguro sa mga 1,000 ana mga kaigsunan. Pero kung brother Arsenio sa una pa aduna nay 1,300 almost 1,300 yang kwan. Pero tungod kay di man kini kay mut-anan sa Dios munang nangahi siya sa Ginoo munang iyang ginaundangan tungod kay gusto niya himayaon niya ang Ginoo unsaon man nang matud pa nga hamugaway nga kinabuhi sobra nga panalangin pero ang utlanan sa atong kinabuhi ngadto sa linaw nga kalayo. O daghan kay itong mga kaigsunan mga kahigalaan nga kinabuhi sa unang kapanahunan ang pagpanginabuhi nasa butang nga matud pa dili kahimut-anan sa Dios pero sa diyang nasugdan nilang pag-alagad ang Ginoo adunay pamaagi ang Ginoo nang ingon ang pulong sa Dios kay ako mahibalo sa mga nahuna nga gihuna-una ko alang kaninyo nagaingon ang Dios mga huna-una sa pakigdayat ug dili sa kadautan sa paghatag kaninyo ug paglaom sa inyong kaugmaon hilabihan pagkanindot mga kaigsunan unsay nahitabo sa iyang panimalay sa kinabuhi sa tibok panimalay ni Brother Arsing nakapahuman iyang anak nakahantod ni mapanahon na aduna si anak nga nagatudlo na himong magtutudlo na usab sa pulong sa Dios hilabihan pagkanindot mga kaigsunan muna kun ang atong kaugaling diskarte sa kinabuhi di nato matud pa nga murag tapaw pero ang diskarte sa Dios ang tabang sa Dios lawom ang tabang sa Dios nga dining mapanahon na ingon ang pulong sa Dios paghatag kaniyo ug paglaom sa inyong kaugmaon muna nga malaumon kita muna adunay mga tao bitaw nga di na mo alagad og Ginoo kay mahadlok malkanse di na nila matud pa nga ang ilang gitinguha kanunay lang naganegosyo ang ilang gitinguha kanunay lang nga magapanginabuhi halos di na matulog 24 oras labihan ang pagpanginabuhi pero sa luyo na naguba hinahinoon ang panimalay guba matud pa kay nganuman nakabot lagi nila ang mga panalangin pero ang mga kabataan ang uban tuana sa mabugnong bilangguan kay wa na mahatagi guidance insakto nga tungod sa kadaghan sa salapi giwaldas ngadto sa mga kalipayan ning kalibutan hantod na lulong na hinoon sa mga ginadili nga mga bisyo pero kung ang atong pagkinabuhi diha uyon sa kabubuton sa Dios muna panalanginan ang tanan nimong pagkadapatan sa makamot ug hangtod ang panalangin mahimo paging panalangin sa mga tao ug labaw sa tanan diha sa tibok nimong panimalay inana kanindot mga kaigsunan inana pagkamay mga kaigsunan diha sa pagkinabuhing Kristohanon diha sa pagalagad ngadto sa Ginoo adunay dakong ganansya o ganansya sa pagkinabuhing Kristohanon inana kanindot mga kaigsunan kung magginakaganansya ka man sa mga matupag negosyo ning kalibutan pero kanang ganansya dininira ng kalibutan lumalabay ramang kana pero ang ganansya nato sa pagkinabuhing Kristohanon atong mapaimuslan sa walay katapusan tungod kay ang saad sa Dios kinabuhi nga walay katapusan kalipay nga walay katapusan sa diyang motinuod kita sa pagkinabuhing Kristohanon inana kanindot mga kaigsunan muna nga dalaygon ug dalaygon atong Ginoo ning maorasa sa kabuntagon tungod kay nagpaang atong makapanahonan ilabihan ang mga kahigipot muna nga ning mapanahon na ginagmay mapulong nga kining tanan makapadasig makapalipay sa matago sa kanato nga kitang tanan malipayon nga mopadayon sa kinabuhing Kristohanon kay mo kanay gitingwa sa Dios nga ang tanan gusto sa Dios nga makalahutay kay ang gisaharan sa Ginoo ang mulahutay hangtod sa katapusan mo'y mamaluwas. Lahutay sa pagkinabuhing Kristohanon, lahutay sa pag-alaga, lahutay sa pagkinabuhi, lahutay sa mga buhat nga maayo nga mo'y uyon sa kabubuton sa Dios. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mga pulong nga ni mapanahon na kini mapulong makapahatag kinig dugang kalipay kadasig
sa matag usa kanato nga hangtod sa pagbalik sa Dios nga makaplagan kita nga nagabuhat sa pagkamatarong pagka-Dios nato. Og dalaygon natong Ginoo, happy being og mayong sa iyong kabuntagon usab nga to kang Sterot Bok o kang Sterot Comendador o mayong gabi ina usab dahil sa ilang dapit karon himutangan ana na sila tunga-tunga sa kagabihon. Mayong gabi diha kanimo si Sterot matud pa mayong buntag pastor og sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo si Sterot ang Ginoo magapananayon si mong usab pagkamatinghaon diya sa pulong sa Dios silabihan kanindot mga kaigsoon matud pa mayong buntag sa testifian. God bless us all. Okay, salamat kanimo si Sterot. Okay, salamat og kang Jubilin Bongga matud pa niya. Mayong buntag pastor og sa tanang nagtan-aw, salamat sa Ginoo sa tanang panahon. Okay, salamat kanimo Sister Jubilin Bongga ang Ginoo magapananayon kanimo uban si mong butan mapinlanggan usab nagapikas ning mga panahon na panalanginan sa Dios ang tanang pagadapatan sa makamutog kang Star Baby Orapa Bosano. Okay, salamat sa tanan yung suporta og dalaygon atong Ginoo og kang Pastor Edgar Amores Perez. Happy viewing kanimo Pastor Edgar Amores Perez. Panalangin ka kanunay sa Dios ning mga padahon na also kang Sister Bibi Igrote, Sister Bibi Elcano, may buntag kanimo Mr. Babes, bani Pastora Elcano. Good morning kaning tanan diya sa Bulwa. Ang Ginoo magapanalangin kaning tanan ning mapanahon. And also kang Sister Jennifer Taps, may siyang kamuntagon nga to kang Sister Jennifer Taps matud pa amin bro dili gyud ta pasagdan sa Ginoo matag usa ka nato na ay nagkalaing-laing alantoson apan salamat nga maayo ug maluluyon ang Dios sa kanunay nga nagalig-on kanatong tanan hilabihan kanindot mga kaigsunan inana kanindot og salamat kanimo Sister Jennifer Taps og Sister Rot matud pa amin hallelujah og salamat og dalaygon atong Ginoo og kang Sister Bibi matud pa buutan jud ang Ginoo kay gihikap ang kasing-kasing sa katong ginikanan sa batan-on nga namatay sa natumbahan sa kahoy dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Inana kanindot mga kaigsunan mo na nga ang disgrasya di mo ginato matag-an pero salamat sa Ginoo nga bisan tuod nga adunay mga panghitabo pero salamat sa Ginoo kay ang Dios gud kanunay nagahatag og pamaagi. Inana kanindot og kang consistent sa labor matulog. Good morning Pastor Anto. All viewers happy watching her in Sindangan. God bless us all. Okay, salamat sa itong makaigsunan sa Sindangan ang Ginoo magapanin kaning tanan ning mga panahon na dalaygon atong Ginoo. Kang Sister Amy Tampos matud pa niya, amen, God bless you brother in Christ and to the tibuok panimalay. Okay, salamat kani Mr. Amy Tampos karan Sister Rot. Okay, dalaygon atong Ginoo. Sister Bibian Sulib, happy being kanim Mr. Bibian. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mapana. Also kang Pastor Arnen Tixon, happy being kanimo Pastor Arnen. Oh, congratulations also sa matlampuson nga Thanksgiving and dedication, church dedication. Salamat hilabihan kanindot mga kaigsunan. Ang usa ka balay alampuanan dapit sa Bohol. Congratulations Pastor Arnen Tixon. Nga usa sa mga adunay kasing-kasing diya sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kaning tanan uban sa tanang nagasuporta o tanang mga nagadonate. Ang Ginoo magapanalangin inana hilabihan kanindot mga kaigsunan ang output. Sina makadana nga murag wa ray tuig na humana ang maong balay alampuanan nga hilabihan ka pagkamay pagkanindot gikay mga kaigsunan. Una nga diha adagan pay makalag nga makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Og happy bing kanimo Pastor Arnel uban sa tanang puwersa sa tanang mga kapastoran diya dapit sa Bohol. Og kang Sister Jolie Kalapi, good morning kanimo Sister Jolie ang Ginoo magapanalangin uban sa tibok ng panimalay panalanginan sa Dios ning mapanona. O kang Sister Wina Bugay dila sila na happy bing kanimo Sister Wina ang Ginoo magapanindugang kusog kabaskog ihatag kanunay sa Dios. Sister Wina matud pa wala na ako na mention kagahapon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo Sister Wina hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog ning mapanahon. Also kang Sister Jolie Kalapi nahilo nako maayong buntag sa kaninyo tanan to all. Ang Ginoo magapanalangin kanimo Sister Jolie panalangin ka kanunay sa Dios. Matupag good morning Pastor Dios to and to your family. God bless all. God bless always. Okay, salamat kanimo Sister Jolie. Panay matupag padung ko Madrid Pastor dila ko waiting sa bus sa akong pamilya maayong buntag kanyo diya sa akong mga love you mga anak to ako God bless. Okay, dalaygon kang Jolie Kalapi panadayon ka kanunay
o kanaday siya on the way siya sa doon na siya padulngan. Pero bisan to niya na, pero nakamonitor gyapon sa atong programa. Panalanginan ka Sister Julie Kalapi ning mga panahon na tibok pa ni Malikang. Sister Gisa matod pa niya. Praise the Lord. Appreciate Monday morning kanyo diha. Pastor Les and to all viewers, keep safe always everyone. God bless. God bless, be a blessing and a blessing. Every blessing is a very big blessing. Panalanginan ka Sister Gisa. Welcome na kasapian. Salamat nga na ka sa Pilipinas karon ning mga panahon na dalaygon atong Ginoo kang si Sir Kiesa gabrang matod pa ni amin. Okay, happy wing kanimo Sir Kiesa. Gabrang panalanginan ka sa Dios asa mo kanahimutang nining ibabaw sa kalibutan. Panalanginan ka kanunay sa Ginoo uban si mong tibok panimalay. And also kang Sister Tasiana Tempo tampos kadan amin matod pa ni amin. Okay, kang Tasiana Tempo kada apilo matod pa amin o kang amin. Okay, dalaygon happy viewing ato kang Pastor Bellboy Tonyaka. Good morning kanimo Pastor Bellboy. Uban sa imong mga kaigsunan ka pamilya diya sa Cebu. Ang Ginoo magapanalangin usab sa imong pagkamay niton sa pagalagad sa Ginoo. Panalanginan ka kanunay sa Dios. Inana kanindot mga kaigsunan bisan taliwala sa kabisi ni Pastor Bellboy, pero di gyapon siya magpabitin sa bulaton sa Ginoo. Salamat happy viewing kanimo Pastor Bellboy. Miriam Ibanez matupag good morning Pastor Les and to all viewers. God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Miriam. Matupay is watching. Okay, dalaygon atong Ginoo matupay amin more praying more blessing matupay Mr. Amy. Okay, M. John Sanitigan matupay ni amin. Okay, happy bing kanimo brother M. John Sanitigan. Panalangin ka sa Ginoo. Okay, tungod kay magikahagipot ang itong mga kapanahon makaigsunan tungod kay ang uban panarbaho na usab ning mga panahon na o magaampo kita lang sa pagtapos niya itong bulaton, mga minugbong ang bulaton alang sa paghimaya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Og magampo kita kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugma grasya. Ngani mapanahon ang ikaw nagpabiling maayo sa mong kinabuhi. Gihatagan mo kami sa laing kusog kabaskog sa mga panglawas. Bisan pa Ginoong Dios sa mga butang nga among nahimpay musla ni mapanahon na. Sa mga panalangin nga gibubo kanamo Ginoong Dios. Salamat Ginoong Dios sa hangin kahayag sa adlaw. Bisan sa mga bisibi sa ulan nga kining tanan gihatag nimo kanamo nga libre, walay bayad. Tungod kay ang imong gugma hilabihan kalawom ang imong gugma ang tanang makatawhan taliwala sa pagkamakasasala apan hanto ni mapanahon na Ginoong Dios abli pa ang pultahan sa matag usa kay ni bisan kinsa bisan unsa kadawtan unsa ka mapula nga kasalanan sa dihang ang tao magahinulsol sa dihang ang tao modol nga nakanimo ang tanan imong pagkadawaton ug ang tanan imong paggalinisan pinagi sa imong gamahanan nga ngalan. Salamat og Ginoong Dios imong gugma grasya ni mapanahon na. Tabangan ug tabangan mo ang matagusan uban sa tibok panimalay ni Brother Arsing Dehok Senior. Panalanginan mo ang matagusan nga dinhi mapanahon nang ang tanang pagdapatan sila mga kamo. Panalanginan mo sa madagayaon nga mapanalangin o swagon palambuon mo ang ilang mga kinabuhi ni mapanahon na. Tabangan mo buligan mo Ginoong Dios bisan sa mga problema kalisdanan nga ilang naagian apan nining mga panahon na Ginoong Dios nagpabilin silang malipayon nga magudalay diha kanimo. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Tabangan ug tabangan mo ang tanan. Mga kaigsunan ni mapanahon na kung aduna man sila mga problema, kalisdanan aduna mga balatian ang imong gamahanang kamot Ginoong Dios. Ikabot mo sa matag usa nga adunay balatiano ni maorasa gikan sa limpulo ngadto sa lapalas pa sa mga tiil. Ihatag mo ang kumpleto nga kayon pinagi sa imong gamahanan ngalan sa ngalan ni Hesus. Ikaw magapanalangin magatabang. Salamat Ginoong Dios imong gugma nga din ang pultahan sa kaluwasan hantod ning mapanahon na abli pa sa matag usa nga kutob nga mohagahinulsol, kutob sa magapangayig pasaylo, kutob sa mobiya sa tanang matang sa pagpakasala ug mudawat sa kapasaylon sa mga sala pinagis sa bautismo sa ngalan ni Hesus. Panalanginan mo ang tanan, dawaton mo ang matag usa tungod kay ikaw hantod ni mapanahon na ang imong gugma Ginoong Dios imo pang gipabuhagay sa matag usa ug hangtod ni mapanahon na ang imong mga pulong imong gipabati sa nagkadaiyang mga kanasuran ug sa bisan asang suok nining kalibutan. Salamat ug salamat Ginoong Dios sa imong gugma Ginoong Dios nga wala mo panisirad ini mga panahonan. Laygon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Bisan pa Ginoong Dios ang nagadumala sa panggobyerno hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog gikan sa pinakalabing ubos ngadto sa pinakalabing tasot ung sa
kalingban, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog bisan ang mga balaodnon nga kanunay na ilang liminta nga kining tanan Ginoong Dios makapalipay makatabang kini sa kinatibuk-an kinabag-ang mga katawhan. Laygon ikaw pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw bisan ang nagadumala sa hustisya kangayan panalanginan mo Ginoong Dios, Supreme Court down to lower court uban sa mga empleyado, mga justices, mga judges, mga abogado, mga empleyado, ikaw mga panalangin kusog kabaskog ihatag mo kanunay sa matag usa. Bisan pa Ginoong Dios makasanduluhan makapulisan nga naga-implementa sa balaodnon panalanginan mo hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog tibok panimalay nga maimplementa usab nilang mga balaodnon sa diha sa legal nga pamaagi. Padalanginin mo tabangan mo ang tanan. Bisan ang nagatiman sa dunay balatianon mga doctors mga nurses hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Labaw sa tanan ang nagawali si mga pulong nga pinasubay si mong kabubuton pinasubay sa balang kasulatan gikan sa kabuntagon ngadto sa kakabion ikaw magapanadlangin ang mga pulong mabungat sa imong mga alagad dinong Dios kini makapalipay makapatagbaw makapadasig sa matagusan nga katong naluyahan ni mga panahon na Ginoong Dios makabalik diha sa pagalagad diha sa imong tiilan ikaw magapanalangin magatabang daygon ikaw sulay katapusan bisan pa ning mga panahon na Ginoong Dios ninamong nasudnong Pilipinhon magasugod na sa ug pagpanarbaho mo makanakan makatawhan panalanginan mo Ginoong Dios ikaw mga protection magatabang gikan sa pagawa sa panimalay ngadto sa trabahoan ikaw mga protection hangtod sa pagbalik gikan sa trabaho ngadto sa panimalay ang protection tabang nimo kanunay ihatag mo sa tanang makatawan amo makaigsunan nga FW ang uban ananas kabuntagon kauton kagabion kapunon panalanginan mo Ginoong Dios ang uban samtang magapahulay proteksyonan mo tabangan mo ang tagsa ang uban talitapos na usab sa pagpanarbaho panalanginan mo ang tanan ang uban anas tunga-tunga sa pagpanarbaho ang tanang pagadapatan sa pagkamot panalanginan mo pauswagon mo ang uban anas kabuntagon magasugod sa pagpanarbaho panalanginan mo tabangan mo ang tanan laygon ikaw sulay katapusan katong masulubon nga kasing-kasing nga panahon na Ginoong Dios lipayon mo ang matag usa tabangan mo ang matag usa laygon ikaw sulay katapusan ang kalinaw kausay mo'y magahari magapataliw sa usag-usa kanamo imo ang kayman kadungkanan pinagi sa mong gamahanan ngalan sa ngalan ni Jesus amen ug amen. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat ting oras sa iyong kamuntagon uban sa tanan natong makaigsunon mga kaigalan nga kanunay nga walay puas nga nagasunod atong mulaton ang Ginoo magapananay uban sa atong programa rito nga kanunay sa nagas